February 14, 2019, diri nag-start ang tanan. Last year pa man di ay ang imuhang friend request. Karon pa dun ako na-accept. Yes, pina-update web oy. Web back is real. For how many days nga sige og chat, din text, sa wakas si ma'am og sir nag-video call na gyud. Yes, ula-ula jud kay bag-o pa man. Pinaingon dayon nga gwapa man day ka ma'am. Syempre, ikaw para dili ignon nga hilas rapod ka sa imong self. Maingon jud kag dili sir oy, sa filter na. So mao na ni. Maingon jud ko sa Jollibee nga bida ang saya. For almost a week nga sige og chat and text. Ning kalit kag text nag-ingon nga ma'am, na ako sa gawa sa inyong school. Siyempre ako kulbaan no. Tungod sa kakulba, nakaingon ko sa akong mama nga ma, mag-CR sa ko. Char lang, bitaw. Pinabtil retats ko oy. Halar. Maong dapat gwapa ta ma'am. Pero dili ni mao nga picture. Kay kadto nga time Thursday man to, so naka-school uniform ko. Ato dayan ko niya sa balay ug siyempre kay nakamotor man siya inahinay gyud in taon iyang padagan. Hangtod naabot mi sa balay nga nag-ingon jud siya nga kadali ra sa oras ma'am no. Naabot na dayon ta sa inyo ha. Pero at that time wala pa niya naila-ila akong papa. Ay pang naila ang akong mama. Then next day, matingalan lang ka nga nasya sa gawa sa inyong balay ug nagdala ani. Yes, wala jud siya nagsaba sa ako kung kanus siya mo anhi sa balay para mamsita. Anak ko saya. If gusto ka manguyab, pananghit sa akong parents. And yes, sa walay pagduha-duha, pagkasabado, nakipag-atubang siya sa akong parents ug nananghid nga manguyab siya nako. See? Giignante ka. Girls, pag ang lalaki seryoso nimo, buhaton jud niya ang tanan para lang ka malipay. This is my first bouquet. Moingon jud ko sana all. Lahi ra jud ang pulis, abti kaayo mo dakop. Pati imong kasing-kasing madakpan jud. Yes, another surprise na pod. Mong expect the unexpected things jud basta siya na. Nag-fellowship mi ani gikan. Tingala na lang ka, kusog ayo ang ulan gikan. Ang tawon kaluoy jud nabasa siya. Tapos na siya dala nga dako nga karton. Ma'am, i-open gani. Unsa day ni? Pagkaon? Girls, dili ta palata nga gigutom na ana nga time ha. Ay gunting ma'am, abre gani. Pag abre, like wala ko katingog. Sige ra ko, wow. Ako ani? Hala. Thank you kayo. Kadako pud ani. Kataas pud ani. Kadako kayo nako. As in, happy kayo si ma'am. Pagtan-aw nako saya ha. Grabe kaayo kalipay pagkakita sa ko nga lipay pud kaayo ko. Then mo to. Nag-eat dayon mi sa McDo. Pag open sa door, maulaw na lang ta kay tanang tawo magtan-aw sa imuha. Yes, plus point jud si sir. Lahi ra jud ang pulis. April 23, 2019, ning uli siya gikan dinagat ani nga time. Ngotong pagbalik niya here sa mua, matingala ka, daghan kayo siya dalang isda. First time nako nakakita og lobster nga buhi. Yes, natagaw jud si ma'am. Dako kayo ang lobster. First time ko katilaw sa iyang linuto ani nga time. But this day, kay ang di nga iyang gihulat kung kanus-an ako siya sugton,
So I told my parents nga, Mama, Papa, sugto na nako si Mark karon nga adlaw. Then ningon pod sila nga, ikaw basta kabalo na ka sa mga roles diri sa balay. And yes, after kaon nagstrihay ming duha og naingon ko sa iya nga oo, kita na. Sa iyang kalipay gigakos ko niya. After 4 months nga panguyab niya, nakabati na jud siya sa akong pinakaunang I love you daddy. May 23, 2019. Happy first mansari daddy. Yes, basta makapasis na siya aw warag pista jud pirmi sa balay. Daghan kayo foods. Yes, we all do our mansaris with my family. Kini nga time Father's Day ni siya. Siya gihapon galuto. Yes, tagbalay na jud siya. Graduation day sa akong manghod. Yes, tanang special event with my family na ajud siya. After ceremony, diretso adto may samati. Sihay sa natulog nga dinosaur sa among likod. With the family. Another with family. With my sister. With the boyfriend of my sister, Charlang. Hey, at last nakadate-date na taglayo. Bitaw, first date nato ni sa sini. Anime ra gyud atong ato ang giadto og butuan. Yes, kaon is life. Kaon ta. Matingala jud tang duha. Anong dako na ta? Nga nagad-diet man unta ta nga dili ta kauban. Pero magkauban wag as pod maka-order oy. Pisa kaya kagar. Happy Sunday. I love you jud kayo. June 21, 2019. Grand Coronation Night by Naligayan 2019. Grabe nga effort ni mo ani oy. Super jud. From Tandang City to Patinay City. Oh. Bitaw daddy. Thank you kayo sa Ginoo nga ikaw ang akong partner jud. Like I am so blessed. Pagkuman sa talent night, mo biyahe ka padulong Patinay din uli dayon ka pagkahuman. Then during the coronation night, maski na apasud ka sa work ninyo sa kampo, giapas jud nimo para makasupport sa akong pageant. Then after ana, muli ka almost 1 AM na. Balik na pud kag Tandang. Grabe ka effort jud daddy. I love you jud kaayo. Swerte kaayo ko sa imuha. Gwapo na, puutan pa, all around Israel. Hey, twinning Israel. Nagpa-braces na jud ko. Para same na jud ta. I love you daddy. Another kawat-kawat moments. Atik lang, mananghi jud siya every time manglaag ni. Tungod kay kabalo siya nga sa roles o sa respeto niya sa akong ginikanan. This was my taken a day after my birthday. See, I'm the happiest with I'm with you. Ang kalipay nako basta ikaw ang akong kauban, dili jud matago. I love you very much, my mom. Happy Sunday to us, my mom. February 14, 2020. Happy anniversary gikan sa akong pag-accept sa imuha sa FB daddy. Sabay smile. Bitaw ka nang wala mazud ko mag-expect nga muli ka oy. Matingala na lang jud ko permi nga madungog na ako ang imong motor sa gawas. Yan paggawas na ako, musalubong sa ko sa dako kaayo nimo nga smile and hug. Pero kini nga time wala na chocolates kay gi-suportaan ako niya sa akong diet maong healthy foods is real.
Kay nakapasis man di ay siya. Pagka next day, balik ang kaon nga walay sama. Dahil napod naman pasis. This is my man. Ma-feel dyan ako sa imuha nga proud kaayo ka ani nga time sa kuha. Like ana jud ka nga, mami, pag ako ang nag-judge, adto, ikaw jud ang daog. Lisod po dadi nga, yab ko nimo. July 10, 2019. Ikaw jud ang nagpamata sa kuha. Tingala na lang ko nga pagmata nako naaka sa ako ang atubangan. Di nagdala og bulak and cake. I love you, my man. Our first Sunday sa month of September 2019. Our last Sunday service for the month of September 2020. Dili jud nako ni makalimtan, my man. Gimingaw na kayo ko nimo. December 23, 2019. Thank you sa pa-surprise, my man. As always, tanan jud sa imuha kay surprise. Permi ko speechless basta sa effort ug gugma nimo. Diri ajud nagsugod ang tanan dadi. Teachers Night 2019. Yes, patugtan jud ka makalaag. Sulit is real. I love you, my man. One of my happiest day, my man. Guys, welcome to our first vlog. 300 kilometers per hour. Sige. Happy Sunday. Our first winning, ka-happy dyan nato per me pag mag-uban na ta. I love you, my man. Kagwapo na lang dyan kaayo. Morning, love kaayo ko nimo. Mami, smile. I love you, my man. April 24, 2020. Your genuine smile makes everything very special, my man. I love you. Dapat katong April 23 pa man siya ang surprise na daddy. Kaso ako may na-surprise as always, daddy. Kay pagmata na po nako nakasagawa sa gate. Kaya ngisi o kaingon, happy mansari, mami. I love you. As I always said, grabe kayo kag surprises. Matingala na lang ko nga nakasagawas sa balay. Og nagdala og bulak. Ikaw pa jud ang gaingon sa tindera nga ingani dapat ang pagplastar sa bulak. Mao ni ang last nimo nga passes. September 14 to 20. Mao ni ang pinakataas nimo nga passes jud, daddy. Kini nga passes po nimo ay grabe kasulit. We do everything we want kaayo, daddy. We plan for our wedding next year. We're very excited sa tanan sa atong life, daddy. Grabe kaayo ang gugmang nga imuhang gipabati sa kuha. Ang comfort nga tanan-tanan, daddy. Then one day, September 28, 2020. Monday, around 9 a.m. nanawag akong papa. Natingala ko kay ulion ko dayog dali-dali. Naapa ko sa bukid ato, daddy. Naapa ko sa school kay nag-duty man ko. Excited pa ko nga mubaba kay nung si papa nga ipatransfer na ko sa Central School. Nga ato ang plano jud para dili na ka magproblema para sa kwa kay na ako sa bukid na assign. Pag-abot na ko sa balay around 11 a.m. natingala ko kay ang tanan sa kuha. Nabaguhan ko kayo. Nag-text pa ko sa imuha nga nana ko sa balay. Nakauli na ko. O nag-text ko sa imuha nga tawagan ko nimo pag naan na kay signal.
Then nag-ask si Papa nako, "Nak, asa di ay si Dodong?" I reply, "Tuwa sa bukid. Naman to sila operasyon. Muli naman to sila karong adlaw." Naghulat gani ko sa iyang tawag or text kay walay signal siguro sa ilang giadtuan. Then ingon si Papa nga disgrasya daw ka. Ako pod niingon ko nga asa man siya gidala sa ospital. Tara adto nato karon. Okay pa ko adto. Then si Mama nagingon nga isulti na lang ang tinuod. Daddy, wala ko kasabot sa akong gibati. Wala ko kabalo saktong buhaton. Maski si kinsa na lang akong gitawagan din pagtawag nako sa imuhang mother kang tita. Grabe naman sila og hila. Wala ko kabalo jud. Din adto ko kay Ate J. Tinuod jud ay. Nanawag ko maski kinsa sa imong mga kauban. Wala na ko kabalo sa ilang mga ranggo. Basta gusto na ko may balaan ang tinuod. Mao dayon ni ang mga news, my man. Pag-abot nako sa tandang, Daddy, buhok pa lang ikaw nag-ayo. Wala ko kabalo sa akong buhato na hangtod karon wala pa ning sing sa akong nahuna. Ang pirmi na akong ginaingon. Ngano man, Daddy. Daddy, sakit kayo. Nakita na tuod ta ka nga naka-uniform ka sa pinakauna nga ay gayon. Pero may man, dili ko gusto sa inaning nga rason. Isa ka nga mutabang sa mga tawo nga ning surrender nga against sa atong government. Gitagan sila og maayong programa sa atong gobyerno, pero sila gihapon ang hinungdan nganong wala ka sa kuha karon. Ang ako alang dili ko masuko. Dili ko mubalos. Ginaubayan ako ang tanan sa Ginoo. Kay kabalo ko nga naay one day ang tanan. Dili sayang ang imuhang kinabuhi, Daddy. Proud kayo mi tanan sa imuha. For the love of our country, for the service sa atong country, as napi salute to you, my man. I love you. Daghan pa kayong tagplano sa atong kinabuhi, Daddy. Wala ko kabalo ang say plano sa atuang buhi nga Ginoo jud. Pero knowing nga wala na ka nagantos og malipayon na ka kauban ang atong buhi nga Ginoo, kana ang nagapalig-on sa kuha karon. Dili pa jud nako kaya, Daddy. Feeling nako buhi ra kaayo ka. Nagaduty lang ka. Pirmi ko nagalantaw sa langit. Ginahandom ang tanan. Nga ikaw ug ako magkita ra og balik sa atong kaduha nga kinabuhi. Grabe pa nimo paibog anis ako katong naghimo ka. Anak pa kanako nga, Mami, sa imong classroom buhatan ta ka, ako ang maglitering. Ang imong kinabuhi wala sayang tungod kay nahuman jud nimo ang imong misyon sa imong kinabuhi nga to serve our country. Daddy, proud kayo ko sa imuha. Muni ang isa sa pinakadako nimo nga project sa inyong kampo. Ang pagbuhat o kalsada, last nako nakita dili pa inani. As I read nga imong gisulat kung unsa ang imong service sa mga pulis, diri nako na-realize ang tanan
dili to dalim ang tanan. De? Saka? Love you. Love you, Daddy. I miss you. Layo mo, good ka. Meron pa sa inyo. Alin doon. Ang imong mga katawa, ang imong mga smile, ang imong mga tingog, ang tanan-tanan nga ikaw, gimingaw na kayo ko nimo. Ha? Madakinas ka diha danlog na dira. Ayo si gara-gara. Ang imong pag-amping sa kuha, Daddy, gimingaw na jud ko. Excited pa ta nagplano unsay gusto nimo sa imong birthday. Pero dalaygon ang ato ang Ginoo, Daddy. Tungod sa kaluwasan nga atong naangkon, ang puhon kitang duha magkita rag balik. Happy birthday! Oh! Kakit! Happy birthday, dong! Ah, kakute! Kamuta ka nung saan visit ka? Happy birthday in heaven, my man. We love you very much. Huwag magkita at tapon. We choose to be happy, my man. Tungod kay kabalo me dili ka gusto makita mi nga masad perme. Gigugma ka namo o pag-ayo. Gimingaw namin nimo. Gimingaw na kaayo ko nimo. I love you forever, my man. Forever I do. I see you soon sa atong next live. Kanang nga panahon nga dili na jud ta magbulag pa. Excited ko ana nga panahon. I love you kaayo. Gimingaw na kaayo ko nimo. Ang imong mga katawa naghatag og kalipay kanunay kanako, Daddy. I love you, my man. I miss you very much. Daddy, I'm not strong but God made me strong. Wala jud ko kabalo sa iyang planong nganong itabo, Daddy. Pero knowing nga ikaw ug ako magkita ra puhon. Kana nga naghatag og kalipay sa ako. Gigugma kaayo tika. Gimingaw na kayo ko sa imuha. I love you forever, my man. Dalaygon ang Ginoo sa atong kinabuhi, Daddy.